Paitas akong negosyo, pati pagkahinayag eh. Sa kay maayaw negosyo kung mga panahon na nga. Para nga taway-tawhay ta. Tay, nagmahal ug maayo ang tanang palitonon. Pero ang akong income 50 pagkagagmaya. Sus, sa kaning dagan sa kuwang nabuhir. Malas-malas mo siguro na eh. Pungot sa ako ka. Wag ayo. Hey! Pre, may kinaaptan to tiga da. Oh, angangan masili ko humabtan nga kuam ni balay na unsa Mao mao. kay ilakaw mo mulakaway mo kay ibaw kon mo digi ka may mutang ani imong balay. Tungod ani imong negosyo. Na dibantog naman ka nga grabe gikag negosyo ron na mapanitay kanya. Gidaan ako na yung lubi pre kay ako lagi baligya pre kay piki kay kuro. Agi hunong na kung pamalit ro ng mga lubiha pre kay mingaw kayo way halin ng mantika. Unsa naman yung taon ka. Nano nga may halin nga puro tim ganing mahala sa merkado ang matika. Ang mantika pero ang lubi barato. Ano ko sa taon ka na ko pre kay wag ko 40 na pre bisig piso. Ayo pre kay give up give. Di ko malit og mga laya kanang green ako paliton. Mga lubi nga. Kuan Unsa naman yung taon na depali na ninyo ng imuha imbes nga kini mo importante kay daghan kini lunok og lanak. wa man ko mamalit og laya ron magbuot ba day kana kung ako ami mamalit. Ato pa day wani kapuslanan na kung dadaan mo din. Ibili lang na imong lubi kay kana siya di na mahalin gini mo na ko paliton. Mao ni naka kuan nimo sige lang kay mamalit ra ko sa simana aw kana mong kuan me Sa taon to. Ngari gani ko puti para kong saka na dito pati nga buga. 150 ka ang hatak ng gisaka na. naabagod ay kay kalubihan. Samba ka nadunggan to. Mo na siya diha. Ako mo palit ron og kanang kinawat. Bantay bitaw ka makita di ka mamalit ka. Listo lang ako. Oh, masuko man di ay. Awa trawa. Gibilin rin niya yung lubi. Oh, biti. Magamit rin eh. Tapos na may ali kay ako ni siguro o di bligya di akong lubin ako kay yawa yung tuhan pre ko pareha. Bay, unsa ka nung yaw-yaw ka? Lagot ko bay. Ingat to kus kung kumpare. Pare ali ba? Oh. Tutil lagutan ko bay. Idadaan ko lubi nga laya na kayo. Sinakato na ko sa silinga na mo. 150 ka ang gisaan. Wala ba gini palita kini hunong kuno siya nga. Di kuno siya mo palit ron og lubi nga kanang laya na. Kay iyang gusto paliton kanang green kay mahal kuno kayo ang matika nya. Di na kuno mahalin na lubi. Sa ato pa di mahalin ni ko kay green man eh. Ha? What's ko? Ako na usab dito kay pila na kabuk lubi imong gida. Dua. Pero tapay usali nga. Wala ko ma. Wala ni. Aw, katulog. Gilagi ni green day. Mura man uyog na lubi. Pagdatay mo wag tang sa problema na to ani bay akong kasuko ni ali kita si mong lubi usa. Wag tang. Nya ato na ko kay mahalin ni kong lubi nga green. O sige nya mahalin gini bay. Pawama na sa ko kay mahal man ning usa ka lubi nga. Nya di na ko magdugay. Sige bay. Ako. Sige nga. Sabi to hanap. Dukar ka lubi green bligya i-apel pa gini ang usa. At sundon kay mubayad gani si Ali atoron. Babayaran sa kuto ang ako ang gibilin dito. Sundon ni. Basta buang ako pati ko buki pamilya ng lubi ng mga adlaw. Sakto na kay mamaligyan sila dire. Di ako palito. Kay bilin naman. Wa ko'y puhunan. Basta buang. Laylay. Ay, baile, tibuok kalibutan. Di kasinaw lang ng imong agtang kay wa kay pamatasan. Ni ako karon kay ni ako lubi baligya ni mo kay. Ay, sus, wa na ko mamalit og lubi ron nga green. Uy, wa na ko. Ang akong gipalit mga lubi kani mga ingon ani. Ha? Ang animals. Wa na sa kuno siya mamalit og green. Ang yun ana sa kuno yung gipalit tok ng gida. Salbakison gining tawhana. Giilan siguro ko ni kumpare ko karon ka lang. Kaya ako ni ko lagi mabay. Dili lagi. Wa na ko mamalit og mga lubi ron nga green. Ang gipamalit ako karon kanang mga lahing sama ni ba? Inani ba? Kini
Da ganiho. Ani, ang palit ako ani bay sultian taga sinuod. Tag sagatos ang buok ang palit ako ani. Pero inana nga green. Mamalit ana. Ingon si Betutong nga. Ang green ko ni paniton. Wala oy, kana niya na ilabay na siya ibili na Sa labay. Bili na niya. Laro ka na ha, pre. Pagkawagin may ayo, pre. Kaniha, kini ako rin gibuk. Pabaligya ni mo. Nya karon imong ipabiling kay wala ka mamalit ani kay gusto ka kanang green. Unsa ba ka negosyo ka? Mo negosyo lang ka og limpyo, way bayad-bayad. Dili kay Ha? gihuno man na siya ani pre. Mupalit magugog gihapon og kanaang brown. Na brown ayo ka green. Ana maminaw pre. Kinasing-kasing ni nga mo ang pagda dire. Kini kay mao mi negosyante ka. Negosyante di kay way ayo. Ang dapat nimo Ayaw. hiluan. Paim na kilo pre. Paim na pre. Paim na pre. No, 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 no.